So guys, nagkuan mi ni mama guys, dantag na siyang regalo kay bag ko na to guys. Og di mao jahang guess guys, mahatag jag 2,000. Agree? Agree! Oh, Very big 2,000 ha, 2,000. Yes. Naanak ko 2,000 guys. Bantay ka. Money down sa daan, money down. Din moton rapan ni mama. Bantay bantay. Kapit na guys, December 25 guys, abangan. May sugat eh. Sakit. Ma, don't forget our postahan. Ama, atas kwarto. Dito. Bali na po. Malalaman. Malalaman. Kaya ikaw video siyang, di siyang. Aray ko. Malalaman. Guys. So guys, nag-abres mo mas gift guys. Inya mo sa duan guys, 2,000 ha, 2,000. 2,000 si Jay mo hatag kung dili bag. O sakto si Jay ako mo hatag 2,000. Excited ka do guys. Grabe po nakapalak ko eh. Electrical tape man sa. Ano mo nagiging mga walang sayon sa kinabuhi ma. Katag sa karuglos bin. La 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 la. Tagad dati. Ang 2,000 guys. Jama, bag. Ano eta? Guys, 2,000 lakit guys. Guys, ato may post guys kung hindi mo atang si mama. Scammer. Gunting ko mo dahil. Sa kanan dahil. Wala siya, harap atong gunting siya. First gift, panty. Siya maning sikan. Perfume man siguro ne. Perfume. Wala ma. 2,000 guys. Perfume. Perfume na. Inaji. Pimubuak. Mabuan. Realme. Realme benta. Realme. Perfume jadi mong guess dalam ma. Manang Realme. Nagunting na, guminti-gunting.
basta kay 2,000 na kay mali man imong guess. Wa dad ma 2,000 dad. Guys, naka 2,000 ko guys. Hina din taon. Realme yapon. Hina din taon. Ato yung taon din nga nama ma. Wow! See? Unicorn. Thank you. Uy, ito na matakak. Samsung, yeah. Sabi na ako, hawak na ako. Yes. What? May balik ba ka na smell? Basta kay bag og cellphone. Bag og CP. Muna ang gusto nga. Abrihin na naman. Mao na diha. Diba? Taro mo nagtinawad nga box dad to. Mao ba? Galit na nga. Saan po na mo nagjango ah? Headset. Pila ang po ni day? Di na gud mangutan na gud. Diba? Money down. Cute kaya ka cellphone. Ala, wala ko na ikot. Guys, kita umatun guys. Money down. Guys, di anak ito sa guys. Nano ko yung pangbayad sa okay pang-order sa Shopee. Ditsinig Shopee guys. Nama, what can you say? May-open naman yung mga kuhan. I-open na yung cellphone. I-charge lagi. I-open sana. Saan ang pag-open? Kani? Tara nga, long press. Ako be. Be, ikuan sa kamera di rin ko maulan na. Ya, kada ka na, ubos. Kaya ubos? Long press. Hindi. Saan ni A11? Tsaka ang pande, tagda ang pande. Kaya silmon na ka dun. Hi! So, when guys, Thank you. Eren. Dugay man. Oh, tawa ka diha. Jar! I-swipe na. Tapos nga. Hindi. I-insert to yung mga kuan. Same mo itong sipon be. Pero nabudol to kanas 2,000 ma. Lang. Nyakar budol ko guys. Kay mo na guys. Kay ano mas ka excited guys. So mo to guys. Bala na nahang naong diha guys. Mo to na tabo guys. Nabudol na sa mga 2,000. Kay mali yan guys. Yes. Ako pang bayad sa Shopee guys. Para ba ito
cellphone. Kapa pa dito, brehang